Mga higala, mga igsoon, sorry kayo. Dunay technical problem sa to ang mga gamit. Medyo okay na siguro karon. Mga padayon ta mga higala, mga igsoon. Ni atong miaging Domingo, atong giskuta may tungod sa Antikristo. Unya, atong nasayran nga ang mga Antikristo sumala sa isaysay ni Evangelist Wilfredo Bandibas nga kaning Antikristo nagsugod kini o gitagda kini ni Daniel. Sumala sa mabasa nato diha sa Daniel City 24:25. Onya ato usab gibasa kung pinaagi sa dictionary kung unsa kining antay o anti. Atong nasayran nga ang kaning word nga anti abot ipasabot ana nga opposer o nakibatok o may alkontra. Onya mahitungod sa kining antichrist gipasabot na to nga ang kining antichrist mao ni siyang great opponent ni Jesus Christ. Sumala sa atong nasayran ni atong miaging Domingo. Atong gibasa dinhi sa dictionary. Nga gipasabot na nga ang kanideng antichrist o Antikristo kontra kini ni Kristo. Mao nga atong gipasabot nga sa atong kalihukan karon sa ato ang pagkinabuhi isip nga Kristohano aduna gayoy moal kontra o mibatok og nahitabo na siya sumala sa tagna ni Daniel 7:25 nga ang Antikristo mohimo og mga butang supak sa balaod ni Kristo. Og nahitabo na mga higala mga igsoon ni atong 318 AD nga diin si sumala sa tagna sa Daniel 7:25 nga usa ka tawo mousab sa panahon o sa kasubuan nahitabo na ni atong tuig 318 AD. Nga din si Emperor Constantino mihimo og usa ka imperial religion. Kanang imperial religion usa ka relihiyon sakop sa ihang imperyo. Kay kana si Constantino usa man na siya ka emperador. Mao nga nahitabo niadtong 318 nga ang Katolisismo o Catholicism gitukod ni Constantino isip nga universal imperial religion. Pag moingon ta nga universal sa tibok kalibutan na whole universe mo nang universal religion nga gitukod ni Constantino. Unya pagka tuig 321 AD May 7 si Constantino mipagkanaog og dekre o balaod nga ang tanang mga katawhan o tanang mga Kristiyano nga nag-ilagay Kristiyano mosimba sa unang adlaw sa semana, biyaan ang pagsimba sa ikapitong semana. O ang tanang dili mosugot ni ana panghigala aduna gyud mga consequences nga mahitabo nila. Mao na nga ang maong tagna sa Daniel 7:25 nahitabo na o na tinuod na siya pinagi
ni Emperor Constantino. Now, unsa may gihimo ni Constantino? Ang pagsimba sa ikapitong adlaw sa simana nga maong Sabado, iyang gibalhin pagpasimba sa unang adlaw sa simana nga maong Domingo. O mao na karon ang ginasunod sa mga Domingista. Nganong Domingista man, tungod kay gasimba sa unang adlaw sa simana, ilang gibiyaan ang sugo sa Dios nga mao ang pagsimba sa ikapitong adlaw nga mao kini ang iyang gibalaan, gipahulayan o gipanalanginan, gibalhin sa unang adlaw sa simana mao nga Domingo nga ang nagsugo ini tao. So di magkakabasa ana nga ang adlaw Domingo mao'y gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios. So natuman ang tagna sa Daniel 7:25. Now karon, ang tanan nga mosunod o mosimba sa unang adlaw sa simana, mao na sila ang gitawag og mga antikristo. Buti pasabot, daghan. Dili lang usa nahimong antikristo nga mao si Emperor Constantino. Apil na usab ang mga tao nga misunod sa sugo ni Constantino. Mao na siya. Sumala sa atong babasa dinhi sa Juan, atong basahon mga higala sa 1 Juan. Aron nga mahibag-an gyud nato. Dinhi sa 1 Juan, kapitulo 2, versikulo 18. Unsay giingon? Gitangna na nga daan ni Apostol Juan nga adunay mo tumaw nga daghan kayong mga antikristo. Atong basahon mga higala mga igsoon. Di lang ta magyaw-yaw nga sa ato alang ko amo alang ko galingon kun dili pinasikat sa Biblia. Ukban ninyo ang inyong Biblia mga higala mga igsoon. Dinhi sa 1 Juan kapitulo 2 versikulo 18 nag-ingon, mga anak, kini karon mauna ang katapusang takna. Kulon, og sumala sa inyo ng nadungo nga moabot ang Antikristo sa ato pagkaniadto pa sa nanaapa si Ginoong Hesus. Nadungog na nga adunay mga antikristo nga motumaw. O sa itong ipahibalo na nila nga daan. Kay nakasulti man si Apostol Juan nga niingon nadungog na. Meaning, naminsahi na, nasulti na, napahayag na. Adunay utumaw nga mga antikristo. Dayon, tuon man daghan karon ang mga antikristo. So daghan, kaning word nga daghan di lang usa duha, kundi daghan. Muna siya o sa English pa many. Daghan kaayong mga antikristo mitumaw nga nanang panungha bisan kita nasayon nga karon mao na ang katapusang takna. So, busa karon mga ighala, mga igsoon, nahibalo na ta nga karon na ang katapusang takna. Nganong katapusang takna man, nahatungha na ang Antikristo. Sumala sa gisulti ni Apostol Pablo diya sa ikaduhang Tesalonica 3:4 nga ipadayag una ang tao sa sala. Nganong tao sa sala man? Tungod kaning tawhana, mo'y naghimo og sala. Nganong salaman? Kay misupak sa balaod sa Dios o misungkol sa Dios. O nang gitawag og tao sa sala. Giun sa pagsukol. Kanang paghatag og balaod o kanang pagtudlo nga wala nay balaod, wala nay kasuguan. Mao na siya ang tao sa sala. Kung sa English pa, lawlessness. Ina na siya.
So atong masayron mga higala may igsoon nga ang kanideng Antikristo mao ang pagsupak, pag-alkontra sa balaod sa Dios. Directly nga pagkasulti, misungkol sa Dios. Mao ni siya ang Antikristo o misungkol ni Kristo. Mao na siya mga higala. So kung ikaw karon anaa sa bando o sa pondok ni anang nagasimba sa unang adlaw sa semana, kung dili ka muhawa diha, di ka bubulag diha, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, hangtod nga mawad-an ka gininhawa, ikaw nabilong ka sa grupo sa mga Antikristo. Ha? Katayan, dili lang kay isa duha, kundi daghan, pining grupo. Kutob sa misunod sa balaod ni Constantino sa pagsimba sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, ikaw 100% Antikristo. Muna nga ang tambang ni Apostol Juan sumala sa atong mabasa sa gisulti na ni Evangelist nga atong Domingo nga atong makita o mabasa diha sa Juan 18:4 o pinadayag 18:4 nga sinulat ni Juan Revelador, nagsulti o nag-awhag kaninyong tanan, kanatong tanan, nga mo bulag ta ni anang grupuha. Haron, dili ta maapil sa hampak unya nga ipakanaog sa Ginoo. Inig, kat-aabot na sa panahon. Ang hampak nga higisgutan ni Apostol Juan, imo sab nang mabasa diha sa Pinadayag Kapitulo 16. Unsa man ang unang hampak? Ang kabahong. Isa-isay na. Kanang kabahong nga gikan sa lapalapa paingon sa imong alimpulo. Dili ang mahamay-hamay ang haplos ug kasakitan na mga higala, mga igsoon. Una nga gitambagan ta tanan. Gawas na o hawa na ni anang grupuha nga diin sa kanunay nagasumpak o mialkontra sa balaod sa Dios. Hinumdumi diha sa Pinadayag 17 atong mabasa nga ang kanada ay mga tao nga mopadayon sa pagsunod sa doktrina nga mini o false doctrine, dili mo bulag ni ana, pangahigala, mga igsoon, aduna gyoy mga paghitabo nga mahitabo ni ana mga tawhana. Unya, kanang usa mga tawhana, ang ilang mga ngalan ana wala gyud na mahisulat sa basahon sa kinabuhi. Sugad pa sa pagtukod sa kalibutan. Buti pasabot nga si bisan kinsa nga natawo karon apan musupak sa balaod sa Dios, kana sila di gyud makaplagan ang ilang ngalan diha sa basahon sa kinabuhi. Basaha ang Kapitulo 17 sa maong libro sa Pinadayag. Mao na nga kining lanog sa kamatuoran mga higala, mga igsoon, nagasulti ni sa way lipod-lipod, walay pagpakaron inon. Sumala sa gisaysay ni Evangelist kaniadtong Domingo, daghan kaayo mga higala, mga igsoon, nga mga butang nga gihimo sa mga ministro
ni anang nagasimba sa unang adlaw sa semana, mga pulong nga makapadani kaninyong tanan. Kay maayo mang manulti, hinumdumi si Satanas nagpaka karniro apan di ay lubo. Buti pasabot si Satanas musulti apan ang iyang sinultian mga higala nagdala di ay sa kalaglagan. Mao na kung ang gikinahanglan nato mga higala nga tun-an pag-ayo ang Antikristo o ang mapintas mananap karon mga higala. Ipahibalo ni Evangelist kung kinsa usab kini mapintas nga mananap. Tao ba ni? Leon ba ni? Leopardo ba ni? O unsa pang klase sa mga hayop? Ang hayop itawag og mananap. Nganong mapintas man? Nahibalutan nga ang leon pintas gyud na. Kay ngano man di man gyud na mahadlok. Kutob sa dunay kinabuhi nga pwede nilang kaunon yun na. Mao na nga magbantay ta, basin apir ta mga igsoon nga ihang masubad. Evangelist, mao na ni ang panahon utak na nga atong ipahibalo sa ilaha kung kinsa ning mapintas nga mananap. Usa isay-isay sa ilaha Evangelist, haron sila sa makabantay o makaila kung kinsa kini mapintas nga mananap. Salamat kayo, Elder Masukin, sa atong pag-review nining takna sa pamuntagon. Mga minahal nga mga higala o mga kaigsuonan, usa kini kabutang importante kayo sa atong kinabuhi. Sa atong topic igsuon kung kinsa ang Antikristo, ato ning klarohon ug kinsa ning mga grupuha sa katawhan sa kalibutan. Kay abi ninyo mga igsuon o mga higala sa balang kasulatan mao bitay hinungdan ngano nga gihimo ning usa ka propesiya. Kay sa kapitulo 13 sa pinadiyag bersikulo 18 gikinahanglan ang kaalam. So, kung magkuunta sa propesiya mga kaigsunan o dili nato siya tagaan o gibugaton, dili ta kasabot. Dili ta kasabot ani. Nganuman, kay gisaysay kini mga butang nga propesiya tungod kay bililhon kayo. Usa sa mga butang nga atong bantayan so unsay hinungdan ngano nga wala isulti ang gitawag igsoon o literal nganong gisimbolikal, no? Una mubasa ta og teksto igsoon. Ang mga apostoles nakapangutana ngadto sa ilahang magtutudlo nga mao si Jesus Christ. Ingon ang mga apostoles sumala sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 10. Unya miduol ang mga tinun-an ug miingon kaniya nganong pinaagi mga sambingay ang imong pagsulti kanila. Sa bersikulo 11 kanila mitubag siya nga nag-ingon, kaninyo gitugot ang pagpakasabot sa mga tinaguan mahitungod sa gingharian sa langit. Apan kanila wala kini itugot. Kay siya nga adunay iya paghatagan og labaw pa. O makabaton siya sa kadagaya. Apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Usa gyapon kasambingay igsoon ang tubag ni Kristo. Musa iyang gitin-aw sa bersikulo 17. Ingon siya dinhi sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga daghan ang mga propeta o mga taong matarong nga nangandoy sa pagtan-aw unta sa inyong nakita
apan wala sila niini makakita. Ug sa pagpamati unta sa inyong nabatian, apan wala sila niini makabati. Imong makita nga halos mga butang gisulti sa atong Ginoo simbolikal. Ha? Simbolikal. Kaya ingon siya, ako mianhi sa kalibutan, aron ang mga tao nga makakita, mga buta. Ug ang mga tao nga mga buta, makakita. So imong makita igsuon nga ang sambingay ang sambingay nga mabasa nato sa bulang kasulata, usa kini ka importanteng bahin nga dili literal kundi isimbolikal. Itagaan mo na kung usa ka pananglitan. Sa panahon ni Haring David igsuon, atong nakita nga si Haring David, aduna siya nakita nga usa ka babae nga ninyo. Unya naibog si Haring David. Kay kadtong usa ka Teres nga iya manantaw sa matag buntag. Iya yung manantawan ang usa ka babae nga ginganlan og Batsiba. Nga maligo atol sa iyang paglantaw sa muntag, sa lindot nga hangin sa kamuntagon, makita niya ang naligo nga usa ka babae nga matahong apan usa ka ninyo. Unya asawa sa usa niya kasi naligan sa mga sundalo. Gibanti ni Haring David ang tawhanon nga panglantaw. O wala siya maka-agwanta, iya gihimo ang pagpakigdulog sa mga babae. So nahimo ang iyang plano ni Haring David ug mo'y hinungdan nga nabuntis si Batsiba. Pagkabuntis ni Batsiba, aron matago ang iyang mga binuhat, doon na siya plano nga ang bana niya nga si Uriah, kinahanglan iyang mapapatay dito sa pambubatan. Nahimo siya liter, ang gihatagan sa mga liter, maupagit ang bana. Gabit-bit ang bana sa maong liter patubang dito sa komandante sa gira. O sa paglantaw dito sa komandante sa gira, gibasa ang maong sulat. Ang gadala sa sulat ipapatay sa hari. So dili man pwede nga supato ng hari, nahitabo nga pagsulong nila sa panggubatan, gimandaran sa komander ang tanan niya mga kaunang mga sundalo ng musibo o si Uriah mao'y maahabilin sa tunga sa panggubatan. Namatay ang bana sa mga babae. Pagkamatay, wala na may bana, gikuha na niya ang babae. Og nahitabo nga gibisitaan siya sa usa ka alagad sa Ginoo. Abin niyo mga higala o mga kaigsunan, sa pagsultidaan sa usa ka alagad sa Ginoo, wala i-direct niya. Kaya iyang i-direct na hibalo siya nga patyon siya sa hari. Paaging Kung nagsumigay. ipaagi niya o i-diretso, i-literal niya, mo desisyon ang hari nga ipapatay siya. Kaya ipadayag niya diretso nga fornication. Giagi niya og sambingay. Ingon siya, mahal nga hari, dito sa among lugar, sa among dapit, adunay duha ka tawo dito nga nagproblema. Unsa may problema? Kaning usa ka tawo mahal nga hari, daghan ka isang karnero. Unya kaning isa ka tawo, mayon silingan, usa ra pud ang karnero. Amot ug unsa pagkaunsa nga pag-amot sa kapistahan. Kining tawo nga daghan kay karnero, wala niya hilabti ang iyang mga karnero. Iya hinong gikuha ang karnero sa iyang silingan na usa ra gyud ka buok ug mao iyang ipakabirahan. Unsa imong ikasulti ani mahal nga hari? Abin niyo mga mahinahal nga higala ug mga kaigsunan, ningingon si Haring David, kinahanglan kanang tawhana patyon.
gidesisyonan sa hari ang mahong tao nga patyon. Sa diya nga nakadesisyon ang mahal nga hari nga patyon ang mahong tao. Ingon si propeta nata, mahal nga hari kanang tawhana mao ikaw. Gipaanhi ko sa Ginoo tungod kay iyang gisugo nga pahibalon ka sa imong sala kay naabot ngadto sa trono sa langit. Adtong panahon na mga kaigsuonan, gibati ni Haring David ang pagmahay sa tibok niyang kinabuhi. Nagmahay siya sa tibok niyang kinabuhi, naghangyo siya sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka kanako, palaa ang akong ngalan sa basahon sa kalaglagan. Maluoy ka. Ang propesiya ito, atong makita karon kinsa kaning Antikristo. Sukad pa sa una igsoon sa pagministeryo ni Kristo dinhi sa yuta, aduna nay mga Antikristo. Kinsa maning mga tawhana, tan-awa, aron atong makita. Unang-una mga kaigsuonan sumala sa unang Pedro kapitulo 2, unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Klaro og tin-aw nga nagsulti ang balaang kasulatan mahitungod nini usa ka panig-ingnan nga gihimo sa atong Ginoo. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Unsay gingon? Ingon siya dinhi. Kaysa maong panggawi gipanagtawag ko kamo. Maingon nga alang kaninyo miantos man si Kristo nga nagbilin kaninyong panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Buot ipasabot mga tigala o makigsunan. Sa pag-anhi sa atong Ginoo, nagtawag siya pinaagi sa mensahe. O ang iyang mensahe, itong makita nga siya nag-antos. Nga po'y labing tinuod kay mabasa sa malang kasulatan igsoon. Nag-antos ang atong Ginoo og nagbilin og usa ka panig-ingnan aron atong sundon. Unsay panig-ingnan niya? Ang iyang buluhaton mao ang mensahe. O ang iyang mensahe mao ni nga kining usa ka panig-ingnan nga gibilin sa atong Ginoo igsoon mao ni ang gibilin usab ngadto sa iyang usa ka mensahero. Kinsa man iyang mensahero? Mao ni igsuon si Apostol Pablo nga makita nato ang teksto sumala sa mabasa sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Unsay gingon? Ingon si Apostol Pablo, mga minahal nga mga higala o makigsunan, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. Sa ato pa, ang gibuhat ni Kristo nga gibilin niya nga panig-ingnan, mausab ang gibuhat ni Pablo. O si Pablo nagsulat, naingon siya, magmaawaton kamo kanako, kay ako nagmaawaton kang Kristo. Unsa man diay ang mensahe ni Kristo? Igsoon. Ang mensahe ni Kristo, nagmensahe siya na ako ang amahan usara. Imong makita na mao na ang reality nga gisulti sa atong Ginoo. Ingon ang atong Ginoo igsoon, ako ang amahan usara. Unya si Apostol Pablo tun imong tanawon usab sa iyang mensahe, nag-ingon siya sa Tito, no? Atong basahon igsoon. Sa Tito makita nato igsoon sa Tito kapitulo 2 versikulo 13. Unsay ang ingon? Ingon siya dinhi nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Meaning, ang mensahe ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, iyang gisulti ngadto sa katawan nga usa ka dako nga Dios o mangluluwas mao kini si Jesucristo. Wala masipkat si Kristo nga nag-ingon, ako ang amahan usara. Apan unsa may gitubag sa mga tao? Kadtong mga tao gitawag igsunog Antikristo. Kadtong mga tao nga dili mo to nga si Kristo Dios. Unsa iyang giingon? Juan kapitulo 10 bersikulo 33. Unsa ang gibuhat nila ni Kristo. Ingon dinhi ang mga tao igsoon,
sa Juan Kapitulo 10, versikulo 33. Ingon dinhi, kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batoon ikaw namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kun dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Dios nga tawo karaman ta. Sa ato paigsuon ang mensahe ni Kristo, ako ang mamahan mo sara. Iyang gisulti sa katawhan. Pero ang sa mga tao, batuon ka na mo, kay nagpaka-Diyos ka. Oh. Nga tao ka raman. Ganun magpaka-Diyos ka. Sa ato paklaro o tinaw nga ang sulti sa mga tao, dili sila matuo nga si Kristo Diyos. So, antikristo. Karon ikso. Asa man ta karon mukuyog. Mukuyog ta sa mga tao nga dili sila matuo nga si Kristo Dios. O mukuyog ta ni Kristo nga siya mao ang Dios. Pagpili ko na mo iso. Ug asa man dapita diha. Kung imong basahon ang Josue Kapitulo 24, versikulo 15, sulayan na itong basa iso. Sa Josue Kapitulo 24, diya sa iyang versikulo 15. Giunsa pagsaysay sa balaang kasulatan. Ingon siya sa versikulo 15, o kung daw-dautan man kaninyo ang pag-alagad sa Ginoo, magpili kamo nining adlaw. Kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba. Kung ang mga Dios ba sa mga Amorihanon kan sang yuta ilang gipuy-an, apan alang kanako o sa atong panimalay kami mag-alagad sa matuod nga Dios. Igsuon mga higala, klaro og tin-aw nga sa panahon pa ni Kristo adunay mga antikristo. Before pa. Sa atong panahon karon igsuon kumusta man. Daghan ang mga antikristo. Kung mangutana ta igsuon kung kinsa ang antikristo, kaning mga tao igsuon nga gisulti ni Jesus Christ sumala sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Niya ay mga tao igsuon nga gitawag gihapon niya og antikristo. Nganuman nag-ila sila nga si Kristo ang Dios, apan dili mutuman sa sugo ni Kristo. Unsa man yang giingon? Ingon siya sa bersikulo Kapitulo 7. Sa Kapitulo 7 igsuon diya sa iyang bersikulo 21. Unsa isulti sa Ginoo? Ingon ang Ginoo, dili ang tanan nga bagatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Kung ikaw igsuon nag-ila ka nga si Kristo mao ang imong Dios, apan dili sad ka musunod sa sugo ni Kristo, useless ang tanan. Antikristo lang yapon. Useless ang tanan. Why? Unsa may giingon sa balaang kasulatan? Basa tayo son, Roma, Kapitulo 2, versikulo 13. Giunsa pagsaysay. Ingon ang Roma, igsoon, Kapitulo 2 sa Roma, sa iyang versikulo 13. Kay dili ang mga nagapatalinghob sa kasuguan mao'y matanong atubangan sa Dios. Kung dili ang nagatuman sa kasuguan mao ang pagamatarungon. Baliko na to. So, dili ang mga nagapatalinghob sa kasuguan mao'y matarong atubangan sa Dios. Tama. Kung igo lang tang naminaw sa sugo ni Kristo pero dili kamutuman, useless nga naman. Ingon ang Ginoo igsoon kung dili ang nagatuman sa kasuguan mao ang pagamatarungan. Busa sa kalibutan nga atong gipuy-an niining mga adlaw, mga minahal nga higala ang makigsunan. Klaro og tin-aw kung kinsa ang antikristo sa atong panahon karon. Daghan ang mga antikristo igsoon sa kalibutan nga dili imo masabtan. Kay nganuman ang Mateo Kapitulo 7 versikulo 22 nagkanayon. Ingon din ang balang kasulatan, daghan niya ang
ingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nakahimog daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? O niya magaingon ako kanila, wala ko gayon, kamo igkaila, pahawa kamo kanako, kamong mga mamumuhat og dautan. Nagtuo na sila ni Kristo, igsoon. Naghimo sila ng mga milagro sa ngalan ni Kristo. Pero ang problema, ingon si Kristo, pahawa kamo sa akong atubangan mga mamumuhat kamong dautan. Karon sa paday. Unsa may giingon ni Kristo? Alang sa tinuod ng mga Kristo. Juan Kapitulo 13, versikulo 35. Ingon si Kristo igsoon, mayla sa katawhan nga kamo akong mga tinuod. Gon kamo dunay gugma sa usa ug usa. Ang napulo ka sugo mga kaigsunan, kini mao'y barometro nga mao kini ang tinuod nga katawhan sa Ginoo. Sugo sa Ginoo, dili kamo magpatay. Dili kamo magpatay. Daghang mga tao igsoon karon nga naghimo og mga simbahan, dili ta maghingalan og unsang simbahan. Daghang mga tao nga naghimo og mga simbahan, pero naay mga anting-anting. Naay mga bakus-kus para sa pakubol, para sa panipas, para sa gira, kay ang ilang Dios nagsugo nga sila mo patay. Ang tinuod mga minahal nga higala ug igsoon, ang iya sa Ginoo dili siya mo patay. Busa karong mga adlaw imong mailang igsoon kinsa ang Antikristo. Kinsa kaning mga mananap nga mapintas nga gisulti sa balaang kasulatan. Literal ba ni nga mananap? Simbolikal igsoon. Simbolikal. Sa damgo ni Haring Nabucodonosor nga hari sa Babylonia, ang iyang damgo mga kaigsunan, nakakita siya usa ka larawan nga makalilisang ang maong hitsura, kay ang ulo sa maong larawan bulawan, unya iyang dughan sa lapi, unya iyang usa ka tumbaga ug ang iyang tiil putaw ug dunay yuta nga kulunon sa iyang napulo ka mga kulamoy sa iyang tiil. Adunay upat ka mga butang nga nakita sa hari nga gikan sa ulo patubang sa tiil. Upat ka matang sa mga butang nga nahimo kini dako kay problema sa hari. Abi ninyo igsoon. Kani adto ang mga hari sa yuta sa kalibutan. Mudangop gyud sa mga propeta. Kay dito sa propeta masulbad ang ilang problema. So gisulti sa propeta nga si propeta Daniel nga kining imong damgo dili ang walay makasulbad ani nga mga katawhan ug dili siya itugot sa Ginoo. Ug didto gisaysay ni hari ni gisaysay ni Daniel ngadto kang hari Nabucodonosor nga kadtong ulo nga bulawan nga iyang nakita mao siya. Ug sulod sa pila ka mga katuigan, gisaysay ni Daniel na ikaw pulihan. Pulihan ka sa imong pagkahari. Nakahimano si Haring Nabucodonosor na mahunay mahitabo tungod kay gisaysay ni Daniel ang baong kitabo. Unya ingon si Daniel, human na pud sa imong pagka wala sa gingharian na ang lain na mupuli, pulihan na pud siya sa ikatulo nga gingharian. O kini ikatulo nga gingharian matud pa ni propeta Daniel, usa ka mananap nga mapintas nga upat ka buok ang ulo ug aduna po'y upat ka mga tako. Imong makita igsuon nga kadtong mananapa usa ka mananap nga gisgutan sa balang kasulatan, pero kung imong tan-awon sa padayon sa referensya sa propesiya, usa ka tawo igsuon
nga hilabihan ka isog ug usa ka manggugubat nga nun sa tibuok kalibutan. Nganong gitawag siya upat ka buok ulo tungod kay aduna say upat ka buok mga general nga mga maayong laki alang sa gira. Unya aduna pud say upat ka pako nag sa pako sa usa ka langgam nagpasabot nga hilabihan siyang kusgana. Hilang siya hilabihan sa kakusog ug walay makapildi kaniya. Ug niadtong panahona kining maong mananap nga mapintas mauli ay si Alexander nga bantugan. Kana si Alexander nga bantugan nga gihinganan og bantugan kay kana siya si Alexander the Great. Og siya namatay igsuon sa nagpangidaron og 30. Sa usa ka sakit nga gitawag og malaria. Mo'y nakamatay ni Alexander the Great. Og pagkamatay niya, ilang ang upat niya ka mga general nagplano og kinsa ang upuli ni Alexander the Great. Nagkaguliyang sila ni adtong mga panahon og mao'y hinungdan nga adunay gisgutan sa balang kasulatan nga adunay lingkungan nga lain na usab nga mananap ang ikaupat nga mananap nga kining maong mananap nga nakita ni propeta Daniel ni Daniel mao kaning usab ang nakita ni Apostol Juan nga kining mananap nga ikaupat usa ka makalilisan ang iyang hitsura ngilad kay sa hitsura ang iyang ngipon utaw unya ang iyang ulo, 7 ka buok ulo. Og dunay napulo ka buok sungay. Og sa matag sungay adunay korona. Meaning, kung korona ang hisgutan, hari. Adunay napulo ka mga hari. Unyang sumala sa gisulti sa propesya igsoon, kining napulo ka buok sungay, giibot ang tulo. Og sa pag-ibot ining tulo nabinlan og 7. Kinsa maning naibot igsuon nga mga gingharian. Kinsa maning nawala. Kinsa ning nawala igsuon? Marikod nato igsuon kung atong padayunon. Gisulti sa balang kasulatan mga kaigsuonan nga kaning tulo mao ang bandal, ostrogot, o hiruli. Kining tulo mao ang giwala sa mapa. Nganuman, musupak sila sa pagmando sa usa ka sungay nga kuruna nga dunay bakbak sa tawo duna koy usa. Duna siya'y bakbak nga mamulong, duna siya'y mata sama sa mata sa tao. Og siya musulti nga adunay talagsa og gahom. Ngano man nga naa may gahom siya. Aduna siya gahom diha sa iyang iglesia ug diha sa sibil nga balaod. Mao hinungdan mga minahal nga mga kahigala ug mga kaigsuonan. Nga kaning maong hulagway sa mapintas nga mananap. Mao ni ang mananap nga iyang gihimo mao ang pag-usab sa kasuguan, ang pag-usab sa balaod sa Ginoo ug nagpatuo siya siyang kaugalingon nga siya ang puli sa Dios. Imagine ito. Naabay mabasa sa Biblia na sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 25. Dunay usa ka tawo sa sala nga mag-usab sa panahon, mag-usab sa kasuguan. O siya magasulti sa dagko na mga butang batok sa halagdon niya. Gisulti. O nahitabo kini igsuon ni adtong tuig Marso City Marso City tuig 321 AD. Kung imong tanaw ang ebidensya naa sa encyclopedia. Pangitaon ni igsuon, makita nimo ang ebidensya. Unsa ni hitabo ni adtong Marso City, tuig 321 AD.
Kadtong mga tao nga wala magtuon sa balaang kasulatan, suay ni susi. Namoy balaang kasulatan, namoy encyclopedia. Suay ni susi. Inyong makita nga kani ay pagsimba og Domingo makigsunan nagsugod niadtong Marso City tuig 321 AD. Gibasa sa tibuok naon sa kalibutan sa mga suok sa nasod. O na implementar kining mong balaod niadtong tuig igsoon 538 AD. Ug gikan niadtong 538 AD nga na-implementar mao gani ang mga tuig nga gitawag og Dark Ages. Dark Ages. Sumala sa The Great Controversy. Nganong gitawag nig usa ka ngit-ngit nga katuigan alang sa katawan sa Ginoo tungod kay sa propesiya mga kaigsunan ang tinuod nga katawhan sa Ginoo mag-anto sa paglutos sulod sa 1260 days. Ang propesiya igsoon nagsultis ka matuoran nga dili kini mapakyas. Busa matingala ka nga pagsugod sa tuig sa 538 AD nahuman ang paglutos mga kigsunan 1798 AD. Kung imong ikalkyo mga kigsunan pila ka tuig ang pag-antos 1260 days. Wala mo sipyat ang isulti sa balaang kasulatan. Mao ni ang natagamtaman sa tinuod ng mga katawhan sa Ginoo. Kanus na nagsugod ang pagsimbag Domingo, Marso City tuig 321 AD. Mao ni igsoon ang pagbuot sa usa kad sungay nga nagpanulti, nagpangandak og siya iyang gipanglutos ang mga katawhan sa Ginoo. Sungay nga Antikristo. Mga minahal na igsoon o mga higala. Susiha. Susiha ang imong balaang kasulatan. Og sa konkreto nga ebidensya pinahagi sa encyclopedia. Kay naa diha ang kamatuoran. Na-record kinsay ngalan sa maong tao nga naghimo og balaod nga undangon ang pagsimba og Sabado og ilisan sa pagsimba sa adlaw Domingo. Ang musupak ini kinahanglan pamatyon. Asa paingon ang katawan sa Ginoo. Nang layas paingon sa kabukiran sa ug nanago dito sa langog ug sila nagantos sulod sa 1260. Kung tinuod kamo nga katawhan sa Ginoo, ang inyong gagikan ba ni adto pag-anto sa pagluto sa 1260 days unsa may kinabuhi adto mga tawhana kadtong mga tawhana igsoon nagsimba og adlaw nga Sabado o niya dili mukaon sa mga pagkaon nga wala itugot sa balaang kasulatan. Mao ni ang tinuod nga katawhan sa Ginoo. Gawas ini mga kaigsunan kana sila gitawag sa balaang kasulatan og mga antikristo. Abi niyo igsoon, kung atong sundon ang balang kasulatan, gikan karon. Atong siksikon igsoon ang propesiya. Aron atong masabtan ug matin-awan ang atong kagalingon, litra por litra sa balang kasulatan. Atong makita nga ang mensahe sa kamatuoran musulod sa atong nahuna ug sa atong kasing-kasing ug nag-ingon ang Pinadya Kapitulo 18 versikulo 4, katawhan ko guwa kamo kanila aron dili kamo makaambit sa ilang pagsilot. Kung atong sundon igsoon ang gisulti sa balang kasulatan, atong sundon ang iyang kasubuan, igsoon ang usa ka bag-ong langit ug yuta nga mapahiyumon siya andam og atong lahutayon aron maangkon nato ang kinabuhi nga wala na katapusan. Amen. Daghang salamat, Evangelist. Atong nadungog mga higala, Megson. Ana usap kita sa tema mahitungod sa mapintas nga mananap. Karong Domingo, ato ang tibawason kung kinsa nang mapintas nga mananap. Ato nang dunggan ang Antikristo. So duha ka tema ang ato ang paghisgutan mahitungod aning pagsupak sa mga balaod sa Dios. Duha ka tema. Una,
ang Antikristo nga atong nadungog na karon. Nga si bisan kinsa katong nagasunod sa pagsimba sa unang adlaw sa semana nga maong Domingo, sila nabilong sa Antikristo. Unya, ang kanang Antikristo ang nagpasiugda ana o ang nagamugna ni ana o mingsugod ni ana mao si Constantino. So ang musunod ni Constantino sa balaod ni Constantino, sa sugo ni Constantino, sila tanan nabilong sa Antikristo. Kay dili Kristo ang ilang gisunod kundi si Constantino. Buti pasabot, ang ilang Dios mao si Constantino, dili si Jesucristo. Muna klaro-klaro nga pagkaistorya mga higala, mga igsoon. Kung masuko mo na mo, mangayo ni o dispinsa ninyo. Dili na mo ang kaugalingon nga interpretasyon, kung dili interpretasyon gikan sa encyclopedia o interpretasyon dinhi sa balaang kasulatan. Kung masukong mo na mo mga higala, mga igsoon, wala ang inyong gugma nga hinamo nga nagsulti sa tinuod. Munang klaro nga pag-istorya. Kundi ang espiritu nga naa ninyo dili espiritu ni Kristo. Hinunoa espiritu sa Antikristo. Usa karon sunod Domingo, panghigala mga igsoon, sundan ninyo kaya atong tibawason ang kanang mapintas nga mananap. Tao ba na o mananap jud na? O simbolikal ba na o parables ba na? Ato nang masayran. Usa ning tumura, daghang salamat sa inyong pagsunod ni ang programa Lanod sa Kamatuoran Part 2. O alang sa pagtapos, hangyon mo na mo sa pagduko sa inyong ulo, alang sa pagampo, mag-ampot na mga higala mga igsoon. Nagapasalamat kami kanimo Ginoong Dios ni grasa sa kadapit sa pagtuon. Ngayon diin ikaw nagamaluluyan kanamo bisan tuod ang among mga gamit adunay dili maayong hatag o sound o tingog apan nasulbad namo kini pinaagi sa imuhang pagpadala sa imong mga sinugo nga diin ang maong pasilidad na balik na sa normal namo nga hatag og mensahe ngadto sa mga katawhan pinaagi sa kahangin. Daghang salamat Ginoo sa kahigayonan usab nga imong gihatag kanamo sa maayong panahon, maayong panglawas nga imong hatag kanamo nakahimo kami sa pagpadayon sa amo ang programa Lanod sa Kamatuoran Part 2. Alang sa paghibalo sa tanang mga tawhan sa tibuok kalibutan, mahitungod sa imong mga pulong nga diin buot nimong amo ang pagasundon o mahitungod sa dalan nga buot nimong among pagasubayan. Amahan nga balaan, nangayo kami kapasiluan sa tanan nga mga kalapasan among nahimo batok kanimo. Sa tibok adlaw, sa tibok semana, diin kami nakapasugo kanimo pinagi sa pulong sa buhat sa una-una. Usamahan pasayloa kami, o kini nga mo ang pag-ampo, budangat sa imuhang igdulungog. O ang tanang mga butang nga mong gikinahanglan, imong igahatag kanamo, pinagi sa imuhang mahigugmaong kalulot. Amahan nga balaan, nagaduol kami karon sa imong presensya, o nangayo kami sa imong proteksyon nga samtang kami magapadayon sa pagmensahe niini nga imong pulong kami nasayon nga aduna gayoy mga katawhan nga mobati o kasuko bato kanamo. Apan amahan ang imong proteksyon among gikinahanglan. Ayaw kami pasabti hinunoa ang tanang nagaplano og daotan bato kanamo isumbalik kana sila ng kaugaling mga ulo. Aron sa ingon makapadayon kami Ginoo sa amo ang pag-alagad kanimo, pagsibya
sa imong mga bilog yung pulong dinhi sa kahanginan. Og samtang kami magapamauli, hinaot ang Bulaang Manlunda, magauna ka namo, magaiway sa tanang matang sa katalagman disgrasya sa aming dalanon. Makadangat kami sa destinasyon nga walay kapulian. Ang mga kaigsunan nga nagsunod ni ining maong programa, panalanginan usab, ablihi ang tabuanan sa mga langit sa pagbubo sa mga grasya o panalangin nga diin na makabaton sila sa mga butang gikinahanglan sa matag adlaw kalabot sa pagkaon ng material labos tanan Ginoo pagkaon espiritual nga mao kini among ginahimo niini mga orasa. Daghan pang mga butang wala malitok sa among mga dila at pahan ikaw na sayod ni tanan amo lang magitugyan ug say kanimo nga dili mahimong kawang pinagi kay Hesukristo nga imong bugtong anak among Ginoo ug manluluwas. Amen. Sa sunod higayon mga higala mga igsoon, karong Domingo sundan usab ang maong programa lanog sa kamaturan. Ug kami uban sa bando sa mensahe sa tulo ka Manlunda, uban sa tanang mga kaiglesiyahan nga hisakop niini, higsakop sa fellowship, magaingon kaniyo daghang salamat sa inyong pagsunod o pagpadayon sa pagpaminaw sa among programa. O kami ang mga original Seventh-day Adventist. Daghang salamat mga higala mga igsoon.